Human gikataho ang himong investigasyon sa pari ni menos na ang mga miduaw sa imahe sa Santo Niño nga nakitaan sa mga bata sa Barangay Mactan. Wala manumbaling ang mga ginikanan sa mga bata nga nakakita sa imahe sa pagmeno sa mga tao nga buot mo tan-aw sa imahe. Buot lang nila nga dili kuhaon gikan kanila ang imahe nga nakitaan sa ilang mga anak. Jinky Bargio, sugid nimi. Sa nakalabay nga semana, ingon ini ang gidaghanon sa mga deboto nga miduaw sa sitio sa Akdos sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City, aron hangpon ang giingong milagroso nga imahe ni Senyor Santo Niño nga napunitan sa tulo ka mga bata duol sa lapyahan. Apan pag-imbestigar sa usa ka pari nadtong Biyernes, miangkon matud pa ang usa sa mga bata nga namakakra sila. Namatikdan kaganiha, namingaw na ang lugar ug gamay na lang ang miduaw sa kapilya. Wa na say pulis sa dapit. Bisan ang nagnegosyo o buwak, hinay na ang halin. Dahil siya sa niagi itong Biyernes, ma'am, kay itong Biyernes, actual mas ito sa iyang kasumaran ba, nga nakitaan siya, nga nagabot-abot ng mga tao ito, nga karon, lahi na kay nabaniog nga magun nga, kanang istorya ko ng bata, nga di tinul sa ako nakita, waman istorya ang bata. Nihinay, Jud. Mara na. Kay tungod sa hunahuna sa tao ba nga murag nabahin. Apan wa maapektuhi ang pagtuo ni Angeli. Gani miduaw pa siya og balik kaganiha bisan sa pagbakwi sa bata sa ilang gisulti nga nakigistorya kanila ang imahen. Bisan si Rafael mituo gihapon sa kamilagroso sa imahe. Sa akong kasing-kasing yun, nagtuo jud. Sa akong pagtuo nga milagroso jud sa tungod sa pagka-religyoso. Nga ba nga. Tuo jud ta Santos. Kung sa may nakita, kung may mga tinuod, rapan ako. So. Ako, pagsaksi lang ko ba kung unsa ka tinuod na kung tinuod ba o dili. Matod sa inahan sa mga bata, nga dili nila igsapayan ang pagmenos sa mga tao nga di muduaw sa imahe nga nakakita sa ilang mga anak. Ang arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, nagkanayon nga mas maayo nga kuhaon nilang sa simbahan ng imahen, gikan kanila aron paglikay nga mamislead ang mga pagtuo sa deboto. In principle, mas mayo na ako na lang. But ako, especially, no, kung ingon pa na that is true, no, as alleged nga, mga bata ingon nga na-murdered, in due time, wala magpapasita niya, may, but the people do nga, wala masalag makuha, no. Apan nanganti ang ginikanan sa mga bata nga di nila ihatag ang imahen sa sibisan kinsang buot mukuha ni ini gikan kanila. Para na ko ma'am sa ilang istorya nga dili tinuod ara nila kung dili sila motuo sa milagro basta kami motuo jud ni kay Katoliko man mi. Kung ilang gusto nila ilang tan-awon so sila lang mo ari. Dili jud na mo ihatag. Ngano man? Kay ako man anak amo man ba mga bata nagdaan na nga ri. Nasayran niya na itong Sabado, giingong dunay kadudahang lalaki nga buot mukuha sa imahe ni Santo Niño, bao nga dugang tao ang nagbantay sa palibot. Sige, nagbalik siya pangadji, iya pa yung ng mga tao. Ano ba? Sila po, sabat mo sila. Sabat mo sila. Nadugay na. Kasabot man ang kuan. Niingong man nga, demonyo na. Ako, kuha niya din, senyor, bidagan niya sila ha. Giklaro sa inahan sa mga bata nga ang donasyon sa mga tao ilang gigamit alang sa pagpanindot sa ilang kapilya. Giawhag sa arsobispo sa Sugbo ang mga katawhan nga dili dayon mutuo hangtod nga adunay formal nga resulta ang gihimong investigasyon sa simbahan. I believe after some time that nothing really miraculous is happening and people will stop going there, no? Wa pa moabot ni Palma ang report sa Cura Paroko sa Santo Niño Church sa Barangay Mactan kinsa mihimo sa pasiunang pakisusi sa giingong pakigistorya sa imahe ngadto sa mga bata. Jinky Bargio, News 5. Naukay ang usa ka call center company nga nagbase sa may Barangay Guadalupe, Cebu City, human masakti sa Anti-Cybercrime Group 7 ang ilang binuhatan nga magbugaw og mga babayi pinaagi sa chat ngadto sa mga kliyenteng mga langyaw. Napahigayon ang pagpangronda ni atong Sabado sa hapon. Andrea Patenya, Sugin Limi. Pasaka anong kasong kalapasan sa Republic Act 10364 kung expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 ang duha ka tigduma sa usa ka illegal nga call center sud sa Calderon Compound sa Barangay Guadalupe. Ang mga dinakpan mao silang Mei Yi, usa ka Chinese national, ug si Joy Vitor, usa ka Pinay.
Kini maong bay dinhi sa Calderon Compound, Barangay Guadalupe, mao ang gi-raid sa mga sakop sa Anti-Cybercrime Group 7 ni atong Sabado. Human nila masayri ang giingong mga illegal nga binuhatan nga gipahigayon sud mismo ning maong balaya sa negosyong gitawag nga Filipino Heart Internet Consultant. Matud pagawas nga dinhi ipahigayon ang pag-chat sa ilang mga langyaw nga customer, dinhi sab matud pa makit-an ang usa ka photography studio diin kuhaan nila og hulagway ang mga babaeng modelo nga giingong ilang ipakita sa ilahang mga kliyente. Modo sa maong call center nga gitawag og Filipino Heart Internet Consultant, mao ang paggamit sa ilang mga agent sa mga hulagway sa babaeng models inig chat nila sa ilang mga langyaw nga kliyente. Sexy ang chat conversations, ubang tumong nga makikita ang langyaw nga kliyente sa ilang mga models. May uban nga base sa among kwan na interview sa lain, lagi nahitabo nga nag-meeting sila. Na daw nagpakasal, na just for sex lang. Giingong makahalin ang mga agent sa matag chat sa ilang mga kliyente kay mubayad man ang mga langyaw og online credits nga nagkantidad og $3 ngadto sa $399 inig-register nila sa website nga cupidnetwork.com. Mupili dayon sila sa mga babaeng models nga makit-an sa laing website nga idateasia.com. Laing bayad ang makuha sa negosyo kung makikita na ang mga langyaw sa mga models. Gikustudiya karon sa Anti-Cybercrime Group 7 ang 14 ka agents nga na-rescue sa pagpangronda ug matud pa, magsilbi na sila karong complaining witnesses nga maoy mutabang sa investigasyon. Matud sa mga agents nga wa sila magdahom nga ingon ato di ay ang modus sa maong call center atul sa ilang pag-apply ug napugo sila sa pagpadayon og trabaho tungod sa kalisod. Sa din ni inyong buhaton mo chat mo sa mga foreigner? Oh, mag-chat. Dayon. Send a letter. Ha? Mag-send og suwat. Sanda ninyo og letter. Ya, kung kinsa mang mga pictures inyong gamiton. Bye-bye. Wala ako sagbaya ko sa akong hunahuna nga mo ko kay ako kaya makakita ko og work para in taon mabuhi na ako akong pamilya. Gihimakak sa manager ang pasangil ug gani angay kuno siyang mahimong witness sama sa mga agents. Dugang niya, di matawag nga trafficking ang ilang gibuhat, kay aduna kini consent sa ilang mga babaeng models. Ako nahibaw-an gud wala ko kahibaw unsay kalapasan anang makaingon ka og trafficking kay wala man miingon nga giharas nga mga babae, gipugos kay gi-guide magali namo para dili makuan. Matod sa dinakpan nga sige nga taga Hong Kong ang tag-iya sa maong negosyo ug igo ra siyang giimbitar sa Subo aron motudlo og photography. Around 2 years ago, I went here because the site they setting a studio here. They asked me to help to teach them about to change experience about photo shoots. Dugang sa kapulisan nga aduna pa sila gipanid-an karon nga upat ngadto sa 5 ka call center sa Subo nga gidudahang nagpahigayon sab sa susamang modus. Andrea Patenya, News 5. Anak sa kanhi pulis gisikop sa kapulisan human pasanginling nalambigit sa daghang tulis nga nahitabo sa Barangay Tejero ug sa uban pang mga dapit sa waterfront area. Marin Sabang, Sugin Limi. Nasikop ang usa ka notadong tulisan sa Barangay Tejero. Giila ang dinakpan nga si Hineron Dina alias Nugnog 34 anyos taga Sitio Laray, Barangay Careta. Nasayran nga ang dinakpan anak di ay ni retired police SPO2 Generoso Rondina. Nadakpan si Rondina netong Sabado sa gabi, human gireklamo ining grupo sa mga tinun-an sa Cebu Technological University nga gitulis sila sa suspect samtang nagsakay og jeep nga padung sa dakbayan sa Mandaue. Nakuhaan og cellphone si Marilyn ug laing cellphone sab ang nakuha gikan sa ilang kauban nga usa ka Christy Lamboson. Pag atubang na nako kay ngani ko silyo sa kung tapad. Kay nagitutukan po siya kusilyo ba. Nya wa man sa ningon man tong babay na ayo kuya yang kita ko yang bag. Nya kanang wala man say napa sa katukong tapad kay nibalhin na siya sa ako. Nya sige mo sag anak sa kusilyo nya di ko kapalag ba. Sa talaan sa Waterfront Police, adunay laing unom ka insidente sa pagpanulis diin si Rondina ang gitumbok nga suspect. Lukso ang iyang oras ba pagpanulit unya dili sad ngit-ngit sad ang lugar o diha mosakay mura ra sad ordinaryong pasahero og tan-aw niya nakaya ra kayo wala kay lalaki diha mo declare na siya hold up.
Giangkon sa suspect ang pagpanulis sa mga tinun-an niadtong Sabado ug niadtong Pasko apan gihimakak ang nahitabong tulis niadtong Nobyembre ug Disyembre. Miingon pa kini nga kay siya man ang permi nga pasangin lang nanulis kaniadto, iya na lang gitinuod ang mga pasangil. Giingong napugos sab siya tungod sa kalisod. Iya sab gitug-an nga daghan pa siyang kaubang tulisan sa barangay Tejero. Gipahibaw sab niini nga wa nagkuwang sa pahimangno kaniyang iyang amahang kanhi pulis. Sige, bedungan ko niyon. Yeah. Ako hindi matuman. Duha ka kasong robbery ug psychological abuse against minors ang atubangon ni Rondina. Tambag sa kapulisan ngadto sa mga jeepney commuters. They have to be attentive o kanang update sila permanente sa ilang mga personal belongings, labi na inyong mga cellphone, na mga iPhone, mga Samsung S4, ana ay mga audio na usa sa mga target sa atong mga hold-uppers. Madin Sabang, News 5. Patay ang usa ka lalaki human po sila sa may sitio Pagatpat alas kabambaling pasado alas 11 sa buntag kagahapon. Samtang gipatay sab ang usa ka mamuhatay og chorizo, human wa niya papila sa duang bilyard ang usa ka construction worker. Ray Pasaporte, Sugilimi. Naigo sa iyang agtang ang biktima nga nailhan sa ngan nga Rusty Lopez, taga Barangay Pasil, kinsa giingong dunay gipalit sa Mambaling. Matud pa nga duha ka wa mailhing lalaki kinsa daling nisibat human sa krimen. Way nakakita sa netabuan kay mingaw ang maong dapit ni adtong higayuna. Dako ang pagduda sa kapulisan nga dunay kalambigitan sa ginadiling drugas ang maong pagpamusil. Pagbuto, paggawa sa wala na kinaman, patay na niya kita ano niya. Nasikop sa Carbon Police ang mipusil patay sa 50 anyos nga lalaki nga mamuhatay og chorizo sa Carbon Public Market ni adtong Sabado sa gabi. Giila ang biktima nga si Tiago Cañete, taga Barangay Dulho, Fatima. Suspek sa pagpamusil si Romnick Anyana, 23 anyos, usa ka construction worker. Giingong nasuko ang suspek kay wa kini papustaha sa billiard sa biktima. Giangko ni Anyana nga siya maoy mipatay apan wa na makuha sa mga pulis ang pusil nga Magnum Caliber 22 kay iya kining gilabay sa sapa atol sa nahitabong ginukdanay. Ang istorya sa mga sa nga bahin ko noon na sa kanang bilyaran nga dula ba nagbilyar niya ang kanang suspect bilbara na ng biktima. Kaya naman. Pusta ko kamunggay niya, iya kong giyawan, di ko niya papiling, di ko mapilis pa nga. Ray Pasaporte, News 5.